kasoy ninyo mga bata makasama sa akong pagbalik nala. Katapusan naman di na lang kita sulti mga bata makasama. Ato na lang ipangumusta ang tandang mga namati labi na yun si by Jerry Pagaran diyan sa Paglaw Bohol. Kumusta ka diya by Jer? O mga bata mga kasama, ania ang katapusang sumpay sa akong aso ikaninyo sa akong pagbalik. Nagpadung ang sakop sa kulto. Pusilon ko siya. Knipma! Nego ko siya. Punya na tumba. Salamat, Diyos ko. Salamat. Nadutlan siya sa bala sa kong pistola. Si Rabil. Gibila siya sa kasakop sa kulto. Namiligno si Rabil. Nga mahug sa ubos. Gunit sa bato, Rabil! Aron di ka mahug! Patay ka na kung limuniwa ka! Nagsinga mo itong mga kaway. Dili kami ang mga matay! Kamo! Ang bigas kong tiil. Giberak yun sa sakop sa kulto. Di ko makatikang ini. Gikatkatan kong bato. Pay ko sila yung tagan sa akong anak. Elena! Tayo! Elena! Ingunos sa tagamuna ang bata! Elena, anak! Masyara lang ko na niya! Ingon ako ni anak! Buhi ko ba? Buhi ko! Naikot siya sa pagpusil ni Filimon o natagag siya sa ubos. Mupanayon ko sa pagkatkat at tuon ko ang akong anak. Elena! Elena! Tanawa, Miguel. Nagabot na ang mga iya sa kagitgit. Ni ang mga timbala, mga dragla, mga nananggal. Giliyukan ka na mo. Dili ka na yun magkapanulili na. Kilibutan ko nila. Ituyukan. Timaan kini Miguel nga mulampos kami. Usap ay angin akong buhaton. Ano makapadaul ko ni Elena? May kahayag ka nagsigabo. Ana-anox, dili mo ang katapusang katawa. Ana sa kahayag ang kadaugan. Dili sa kangitnit. Karon, tapusot na kining atong panag-away. Ay, salamat kay nakaabot ko din sa ibabaw sa nahimutangan ni Elena. Elena! Magkabangi ko! Oh, anak, tabagan ka. Nangurso ko sa pagkatkatinig bato. Nahimutangan, naigihatag sa misteryosong puting langgam. Mga bunga kini, pito ka bunga. O gipakaon kini nimo ni Ao. Dili, hulom na lang ni kabuok. Masa naging ang bata sa kong sabakan. Ay naman to. Dili na ko kapungan. Ay naman to. Dito na. Natagak na diri sa bato. Kaya na kinikabay pito ka bunga, Elena. Ihugit ko si mo baba. Tula-tula, Elena. Pagdali kay Wanay panahon. Ipakaon ng bunga, Elena, Ramel. Huwag mga alas 12. Napakaon ko na, Filimon! Ay, inuko. Nagsunod-sunod ang lipak. Nagsilap ang kahayag ng kagitgit. Elena! Elena! Anak! Anak! Mugawas na ang bata, ma! Dili mo siya panganak, Elena! Dili! Ayaw! Ayaw!
Salamat, Angel. Miguel. Elena! Elena, anak! Anak! Anak ko! Ginaslak mo si mga espada ang tiya ni Elena. Anak! Anak, patay na nga akong anak. Elena, anak. Elena, anak ko. Kasubo ko. Gibuhat ko lang ang angay ug matarong. Nilambos kas pagbugong sa mga plano, Miguel. Apan, dili kami mulong sa among tumong nining kalimutan. Puslan man nga ni babag ka sa among katuyuan, sa amo ko nga si Satanas! Kina! Yapang! Sumpay sa akong asoy kaninyo! Dibuto ang demonyo. Ug ang mga tao nga nalambong sa pagkatao ni Satanas. Nanagan kini palayo dinhi. Si Elena. Elena, anak. Gibuhis mo ang imong kinabuhi. Alang sa kalinaw. Aron dili mamiligro ang katawhan gikan sa dautan. Ayaw ka mapaglangay. Iuli ninyo si Elena sa inyong Pinoy-anan. Ganong siya pa man. Gano man. Sa bata pa si Elena, sensitibo ng iyang pagbati. Emosyonal siya. O tungod kay mahilig siya sa pagpaminaw og mga musika usab ang makatambal sa iyang kaguol. Nahibaw ka? Wa siya masayod. Kang matag mapilian yung mga musika o awit, makatambal siyang gibating kaguol. Mausay maghatod niya sa kaalautan. Tungod kayang iyang gipaminaw, magdapit sa dautan. Sayod kami. Nga nangita og babay si Satanas. Aron maoy padadon sa bata nga iyang kunsaran. Og si Elena ang napilian. Unsa? Busa kamo mga tao dinhi sa ibabaw sa kalibutan, magbinantayon kamo. Aron dili kamo mada sa litag sa dautan. Ilabi na, nahuyang ang inyong kasing-kasing. Ana, napahimutan nga na to si Elena sa iyang kama. Magtawag na kita og punerarya, Arabil. Ayaw na. Miguel, wa ka na'y pako. Ni ako, isip o sa katao. Anghel ka, Miguel. Nagpagkataog na higugman mo ang akong anak. Kung nahinayon ang inyong kasal ni Elena, biyaan mo usap siya tungod kay Anghel ka. Ug mosamot ang kaguol sa akong anak, dili ba? Oh. Sa dihang gikatag bukas mga dautan, gibati magani ang tumang kaguol ni Elena. Na-stress ang akong anak. Nasakit sa gitawag nila og depresyon. Wa ko mahibaw nga usa ko ka anghel. Og tigpangalipod ni Elena. Gipada ko sa kahitasan isip ko sa katao. May pagbati sama ka ninyong tao. Isip ko sa katao nga may pagbati. Wala ko tuyo nga mahigugman ni Elena.
Pero makadaghan ko pahinumdumi sa akong dam ko. Nga usa ko kaanghel nga tigpanalipod manggugubat. Arabel, gipasabot na kita ni Antong misteryosong langgam. Nga sa bata pa si Lina, nagustuhan siya sa hari sa kangitngit. Nga mo'y gamiton sa pagkatao dinis kalibutan ug nisamot kini. Nga nagustuhan si Elena, kanagpaduol siya sa mga dautan. Pinaagi sa pagpaminaw sa mga musika nga iya sa kangitngit. Gikatakda na unta ang atong anak sa maong adlaw, Arabel. Filimon, Mas mausab unta siguro ang dagan sa iyang kinabuhi. Kung sa gamay pa, gipaduol nato siya sa Dios. Gianad taon ta siya sa pagsimba. Gipadlong ta siya. Dili paundanan ang iyang mga gusto. gusto ka, Filimon. Sobra man ko atong pagmahal ni Elena. Maong dali siyang mangluod, ilabi na og mabalibaran ta siya. Dali kay mangluod, magkinusara. Og di mata gusto nga buhilag og mahiubos na to si Elena, mauto nga gihatag ta niya ang tanan niyang mauyunan. Pero karon patay na ang atong anak. Elena, kanindot sa akong damgo. Hala! Buhi siya! Anak, Buhi ang atong anak! Nindot kay nga akong damgo, ma. Pa, Filimon. Dito ko sa langit. Nakita na ko ang mga anghel. O doon na sila gipahinumdum na ko. Nga kanunay kong musimba, maminaw sa gospel, sa mga nahiswat sa Biblia, nga mga pagtulunan sa matarong, o nga dili magpataka o paminaw sa mga awit o musika, ilabi nagpasabot kini, nga iya sa kangit-ngit. O dili ko angay nga maguol, kay ang sobrang kaguol, iya sa dautan. Elena, anak. Elena, salamat, Diyos. Elena! Salamat. Anak! Salamat. Salamat. Elena? Kinsa ka? Iyon na. Ingon sa nakita ko na ikaw sa akong damgo. Nakita ko ikaw sa langit. Sa akong damgo. Nabuhi si Elena. Tungod kay sawa nga pamaiko sa imong espadang iyang tiyan, nga nagdasa bata nga mao'y sudlan sa espiritu ni Satanas, gipakaon ko siya sa 7 ka bunga. Mabuhi siya, apan mawa ang iyang memorya sa dihang nakaila mo. Salamat, Kirubin, sa imong pagtabang. Ang sugo sa atong labaw mo ay atong sundon. Tana, musakay na kita sa langit. Kay basig adonan o sa kita'y laing misyon. Napirati ko sa away. Wa mahinayon ang akong laraw. Magpaabot na usab ako sa taas nga katuigan aron matuman ang akong mga plano. Sige, mga tao, padayon sa pagpakasala aron ako na ang manag-iya sa inyong mga kala.
sa minauna nga naguluhan sa akong pagbalik din nilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinita na dalit ka na to sa RM and Drama Ni Tatay Mutuma.